lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom, girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. Yo, check, istorya para sa dalaga nga morena nga sa sobra sa kagwapa ikaw na mismo mo distansya kay lisod man ikambiyada gunsaon pagpabida kay paloy man ang kamada kung ikaw ang mo eksena magsigigdo ko sa ulo kung ikaw ang kaistorya ang diskarte kay maloy ag kakilig dili makaya ingani ka lalako ang tama kay morena sige ra kog pakit mo nagkoreano nga salida tabian ko mang istorya pero di ko kaingon sige paabot mo abot ang eksaktong panahon nga ako ang sultian sa akong mga tumang akong gibati diha kanimo ako ang maingon kay dili na ko makaya ang gibating giloom bisag dili ta kalibel istorya di ko papugong bisag lawlaw ko pantalon promise kaya kambuhion bisag rodado pa kog panit perming atimanon kay dili ko katulog mga putang ina nyo.